Una kasi Basti? Come here, Basti. Ano sa pagkakan mo yun? Sunod si Magdukyo. Alam mo naman yung kasgano. Ang ato hamay? Oh, pinakasgan pa rin. Best in outfit. Sunod si Suero. O si Esther. Ito Esther, parang gagapa ka ron. O, ito Esther. Bakit sa ninyo ito Esther? O, gapa ka sa. So, kani ubay, tatang. Yeah, balik na. Dapat pagkatang minalaan na lang nakuhaan. Dili usa ka sa gilanon sa babaeng bayani nga Hudyo nga ginganlag Esther. Pinagi sa iyang kaisog ug gugma sa iyang katawhan, giluwas niya sila gikan sa kamatayon nga ipahamtang ta kanila sa ilang mga kaway. Ang mga basahon nagpatinaw sa kasaysayan ug kasawlugan sa mga Hudyo nga ginganlag kasawlugan sa buhit. Di pa'y kamu kaong sa inyong gusto, may karoon sa dayan o ang mabanto o pagkahalang doon. Pagkahalan mo mo may bahalan. Katawad ang akong Reyna Basti, aron masudayan ko ang iyang katawong din sa iyong tubangan. Nalaray na, ipatawag ikaw sa bahala. Dili ako, kay may kundira pa ako dili, o dili mahimo nga biyaan ko ang akong katawag. Sunod, bumilan sa Ibuto mo ko, kamumot ka na ko ang pagdumilis sa kong Reyna. Usa karoon, nagkaroon ako, magkulihan siya o mas maayong pang Reyna. Karon kinahanglan pangitaan ng hari ug mahanyag ug putli sa dalaga. May usa ka Hudyo dito sa Susa nga ginganlag Mardukyo nga anak ni Jair. Kaliwat siya ni Simi ug ni Kis ug usa ka sakop sa banay ni Benjamin. Usa siya ni adtong labihag ni Nabucodonosor nga hari sa Babilonia, gikan sa Jerusalem, kauban ni Joaquim nga hari sa Juda. Aduna siya igagaw nga ginganlag Esther. Sa Hebreo ang iyang ngalan Hadasa. Maniyag si Esther og maayong lawas. Sa pagkamatay sa mga ginikanan ni Esther, gisagop siya ni Mardukyo ug gipadako ingon nga iyang kaugalingong anak. Busa sa dihang nakapanaog na ang sugo sa hari ug daghang mga babayi ang gidala ngadto sa Susa ubos sa pagdumala ni Higay. Gidala usab si Esther dito sa palasyo ug nakapahimuot ug nakadani sa pagtagad sa Yonoko. Ikaw sa kamaan yun, ang akong medala. Karoon, ikaw ang nabili ko ng Reyna. Kalipay ko, ikaw ang Reyna. mahimong ako sa ikalipay niya, ikaw mahimong akong hari. Mabuhay ang mahal na Reyna! Para pagkalagot ng hari. Sige, pagkadautan ni mga tauhana o pagka way puangot. Kinahanglan masayod ang mahal na hari ni ini. At doon ko ang mahal na Reyna. Mahal na Reyna, may duha kayo ng bunga ng daraw o dautan anak sa hari. Sila mo si Victor o si Chris. Kung mahimo, isugilon din sa hari. Aron masayod siya sa daraw na silang Victor o Chris. Isa? Salamat sa pagsugino ni inyong mga ko. Kung sa sugyan ko ang hari. Salamat kayo, anak. Mahal na hari, may duha kayo noong yan na isa na sinis ako. Patay ka ninyo. Sakto, dalutan kayo pinig mga tuhanang. Karoon, kinahanglan silang patyon. Nilapas naman ang balaod eh. Isa man siya nga, ang iyong buwan.
Tao lamang siya. Supak sa kabubukan sa mga gawin ang ipagluto sa usa ka mga. Kawas pa niya anak ako sa mga iyo. Haman! May isa ka mo yung maging nagpagod yung mawala ko yung Ikaw saan ako bumakuya? Mardukyo! Anong wala ka mamunok mo ka na ko? Wala ka ba mahal mo ka na ko? Isa ka man na akong yukuan. Tao ka lang haman. Ang akong yukuan mo lamang ang inuhin ni Abraham, Yitzhak, kung nila ako. Kung wala akong mahal mo kanino. Sabi ng manugay, pati yung uwin na hudyo mo si Mardukyo. Mahangalit, may usa ka pundok sa katawhan. Lumitibon sa atong katawhan, buhay sa atong balaw. Kung kahimutan mo, magpakanaog ako, subo, mapamatong kinangataran mo, mga hudyo din sa atong giharian. Maman, ang salapi, inuman ang katawan, tugyan ko galing. Busa, mata, buwang mo mayo. May gipakanaog o balaw, nga tanang hudyo ni ining giharian, pamatyod tungod sa dili pagtawag sa atong balaw. Ah! Dili kayo mahimo! Dautan gini ala ka lang mga hudyo. Madugyo! Sa may nahitamo niyo, Hatag, may sinulat ako alang sa mga Ukraina. Ihatag gini kanila. masunod Madugyo. Mahal na Reyna, may sinulat alang ka Madugyo. Hadak, bili niya yung ako. Mahal na Reyna. Madugyo, mga kanyang isulti sa Reyna. Ang tanang mga alagad sa hari at ang mga katawan sa mga lalawigan, maubos sa iyang paghandog. Nasayod nga kung may mga tao nga matubang sa hari, na walay patawag, patyo ng maong tao. Gawas niya tumatong ay katong sa hari sa Bulawang Sitro. Isugilang usap kini ni Reyna Esther. Tingna siya. Ayaw maguna-una nga makalinggawas ka sa danatan sa tanang mga hudyo tungod lamang kay nagpuyo ka sa palasyo sa hari. Kung magpakahilom ka lamang ng panahon sa kalisdanan, lain ang muluwas sa mga hudyo, apan ikaw kang imong panay, mga laglag. Sultihin siya hatak, sumala sa Panginoon. Masunod Madugyo. Mahal na Reyna, mo katong isulti ni Madugyo. Ina ang akong amahan na tigumang sa ng mga hudyo. Pagpuasa ka mo alam anak. Unya mo duol ako sa mahal na hari isang sumak kini sa balang. Kung mamatay ako, mamatay ako. Yun, mahal na Reyna. Ayaw! Ang sama ng tuyo kay na Esther. Kung kalimutan mo kamahalan, ginamit mo ikaw o si Haman sa alang sa palihakan ako. Kaya nung ano ikaw kay na Esther, gusto mo sinong inyong buhay. Salamat kamahalan. Ayaw sa katao mo kang inanlag, Mardukyo nga nagluwa sa kinabuhi sa hari. Ayaw sa katao mo inanlag, Mardukyo nga nagluwa sa kinabuhi sa hari, ikan sa kamot diligtan ni Kiris. Kung karon, kung sa may ganti alang ganyan ini, Wala man hari. kinsa ka nang asawanan. Si Haman ka na mahal na hari. Maniya siya din eh. Masunod mahal na hari. Haman, matungkol ka sa mahal na hari. Aman, kung sa may buhaton sa hari, kadto sa tao nga iyang kaibigan. Tangan siya, purong-purong. Ang tao na urong bulan sa hari, inahanglan na suluban sa bisti sa hari, makabayo sa kabayo sa hari, o pasuluban sa guruma, inahanglan niya, kinanglan sa gayon, nga kasama nga sinamigan ang magsulog kanya sa hayaan ng Kristo siya usab.
Mao'y mangunay paghiya sa maong tao na magkabayo sa kabayo sa lakas sa hawanan sa syudad. Samtang sila magnakaw, ang bawang opisyal magpunay singit. Mao kini ang mahitabo sa taong buot kasinunggan. Sari! Wala kadali. Buhaa ang hari ang bisti o kang kabayo. Kung buhata ka na ngadto kang Mardukyo o sa pahad ka Hudyo nga naglingkod sa gangaan sa palasyo. Buhata kayo ang tanan imong giingon. Mao kini ang mahitabo sa taong buot kasinunggan. Sari! Mabuhay ang Pinokyo! Mao kini ang mahitabo. Mahitabo po. Kasinunggan sa hari. Mabuhay ang Pinokyo! Mao kini mahitabo sa taong buot kasinunggan sa hari. Mabuhay ang Pinokyo! Lain na Esther, kung sa man imong hangin ka nako, sulti lamang kay bisan pagkatumaan ninyo ako ginharian, ako yung ihatag kanimo. Ang gahimutan mo kamahalan, lugway ang akong kinabuyog ang kinabuhi sa akong katawan. Kay gamiyog sa akong katawan, kitanuhan na ba't kong ikagaka. Dili na lamang ako magpakatapos sa pagsulti ni mong iini, kay dili manigatandi ang among kagool sa kadaot ng ako lahat. Kinsa uhain man siya mabuhat ang ibutana. Anak dautan na si Haman! Usa siya na kaaway! Malakay na ba sa luha? Malakay na. Lumuhay ang kinabuhay. Malakay na. Insa ka mas tumasan ang ray na din sa kutubangan. Huwag kang tulusari. Nakpas siya. Mga lagay, mag-anak si Haman nagtiyan alam sa madali. Bitaya siya dito. Pinaya yung mga traidis. Karon, kamo mga Hudyo, pamatya ang mga dili Hudyo nga pulong sukol kaninyo. Napaw ako natapos siya. Usa kinisiksi nga Diyos na po sa kamot ni Haman. Ihatag ko kanimo kanimo kung kanimo ka ng pangulo sa banay sa banay ni Haman. Salamat kayo niini, mahal na hari. Naot ang iyongin na nagbuhat sa langit o sa luta, magapanalangin kaninyo taas nga kinamuhi. Dini sa Susa may 500 ka mga lalaki ang napatay sa mga Hudyo. Usa kay na Esther, kung sa man imong ngayon na nako nga ihatag ko dinhi. Kung muyon ka mahal na hari, tubigi ang mga Hudyo sa susa sa pagtuman sa sugo ni atawa. Pati usapon na ulong anak na lalaki ni Haman o ibitay dito sa bitayan. Maguman ray Esther. Maglipay kita kay karong adlaw ni abot kanato ang dakong kaluwasan. Maglipay kita!